Karon na po yung silingan mga bayot, karon pagitawon ko nakahuna-huna mga bayot nga mag voice over na kuha niya akong mga video mga bayot no gumikan kay hapit na tawon ni siya mga bayot na lumutan. Kadadlaw ni mo kaon na kumakagupa mga bayot mo nang kadadlaw po ko magamagama ni mga bayot. Masin pagpila na klaseng karne na ilang kanon sa usa ka adlaw mga bayot. Di ginas lang mo balibad basta gutomon na sila. Karong mga panahon na mga bayot magamagama na po ko beef steak mga bayot no. Klaro man gid po kayo mga bayot nga ako na nang gibubuan mga bayot sa mga seasoning dream mga bayot nga wala dito. Kaniadto mga bayot ang among karne mga bayot tubig ri taw nagasin og bitsin mga bayot ang paaway sudan na mamo. Diri mga bayot layo og kay sa among kabukiran mga bayot og luto mi kalanon kaniadto mga bayot kay wa man pud mi bater-bater kaniadto mga bayot nami nani mga bayot nga naning porma og inanin kulura mga bayot pero margarin man to. Makatagbo ra man gani mi kaniadto mga bayot og margarin sa kaniadto pagid mga bayot og na birthday mga bayot kay mo man ibulubot atong maghimo migatit-hatik mga bayot diyon atong mga kulihiyo na ko mga bayot nakatagbo un pud ko ani mga bayot kay mo man ibulubot anang ginanggang pero di gyud ani mga bayot nga butter mga bayot og karak mga bayot no gumikan kay ang amo ang natagbuan ni kaniadto mga bayot tinaning kulura mga bayot margarin lagi mga bayot sila din mga bayot nay daghang margarin dinhi mga bayot unya dili nas laganahan na margarin mga bayot og dili oil mga bayot kukuros nga oil mga bayot og corn oil mga bayot og dili kaning naning bater mo may gi-request ako makagupa mga bayot mo yakong lutoon mga bayot malisod pud ra mga bayot og luto ko dira mga bayot og dili nila ganahan kanon mga bayot di ako magdambog hurot dali ra kay naluto ang pika-side gumikan kay pareha man pud sa akong bagol-bagol nipis ra kay ang pag-slice ba nipis ra man gud pud niya ko ang buhok sa akong bagol-bagol mga bayot mo nang gikumpara sin silingan wal magpaabot ko nga maluto-luto ni siya diri mga bayot mo uswag gud diri sa pika-side mga bayot kay nagpainit ako diri idibol mga bayot kay akong lunulan ni diri mga bayot og ni-slice nga patatas ang patatas kaniadto sa mga bayot pagkakaon na ni mga bayot og nay okasyon sa imong kinabuhi o nay okasyon sa barangay mga bayot kanang mga fiesta mga bayot kay mo ni partner ng kalderetang kanding bisag hapa ni kong ilong mga bayot nang kasimot-simot sa mga bayot nga nasunog-sunog ni nga ko ang giluto-luto diri mga bayot nga karne mga bayot mo nang ginuwagan ako butter mga bayot kay gaaso di na lang po ko magtinihik mga bayot og butang-butang gamay-gamay nga butter dira mga bayot no gumikan kay daghan mapud kanis lang refrigerator mga bayot anya og ako ning tihikon og butter ibutang mga bayot ingon po ni siya bulad nga sinugba mga bayot malapan ni sa akong baba mo nang gidugangan ako mga bayot aron dili kayo aso ba mga bayot nya manilingan man po ning baho ani mga bayot di ang mabalaka mga bayot kay nani sila dinhi o electric fan o ceiling fan o basta kay naa kanilang abuhan mga bayot og naay aso mga bayot ay musuyo padrong babaw mga bayot o sa atop mga bayot ibugan ni nang aso mo ni partner na ako mga bayot o namo mga bayot anang amo ang giluto-luto nga kalan o usudan ba mga bayot pipila ka bulan mga bayot di ara mga bayot mo nagikaingon og gikahandos na ni mga bayot kay luto-luto na gini mga bayot di na gini maingon mga bayot og half cook mga bayot kay astang bukog mga bayot akong gi pagtung sarog dinhi apilo nilag usap dili lang kanimo akong gihimo-himo nga kalanon mga bayot no gihimo-himo pugog salad mga bayot wala lang tamo pakita mga bayot kay balik-balik ra man po ng salad nga akong gigama-gama giabis-abis din mga bayot luto na pud ni patatas mga bayot nya wa pa mo ako makagupa mga bayot man gipahinayan na lang nako klayo kanira gid ninyo makita kanunay mga bayot og gumikan kay wa mo pitanlad dinhi mga bayot og sangig mga bayot mo nang di na lang nako ipakita mga bayot gumikan kay kanira man po akong ibutang sa lamisa katong ipang butang nako sa lamisa mga bayot ang ako ang binhi mga bayot di gid tawon magpakabanaan na mga bayot kung sanay among gipangkaon mga bayot no mo nang ga okay na pud yung silingan diri mga bayot gagamagama kog panikig niya mga bayot amo kaniadto mga bayot magkakaon ra mi ani mga bayot og birthday mga bayot og dili gikan mi nagpahapndos og kopras o kanang mais nga hinagdawan silingan pero ordinaryong adlaw mga bayt gitawon mi makakaon mga bayt kay sayang among kwarta kaniadto mga bayt ang among kwarta og namang galing mga bayt palit na lang namo naguna sa ginamos og dili uyap mga bayot makakaon na mi ana kanadto usod ana namo na kaniadto mga bayot wala lang tamo pakita mga bayt og unsa akong gibutang ra mga bayt pero istoryahan tamo mga bayt gibutangan ako na dina og harina duha ka buok banana mga bayot katubang saging bitaw nga lakatan mga bayt gibutangan ako og karak mga bayt og butter mga bayt gibutangan ako dinha mga bayot og kanang mga patubo-tubo mga bayot den gibutangan ako na dinha pod mga bayot og itlog ug gatas den akong gibutang ani mga bayot aning mura man ni siya mga bayot og bagol kami kiniadto sa mua mga bayot kanang amo ang gamon-gamon nga kalanon mga bayot di na namo nabutangan og butter-butter o nutella mga bayot no asa may nutilahon namo kaniadto mga bayot nga makatagbo mi naning kulura kaniadto mga bayot og dili latek mga bayot tira-tira nya kanang gipang ibabaw na mga bayot di man gid po kayo pobre nyo silingan mga bayot kay naman po ni daghan kaniadto sa muwang silong mga bayot sa mut nagtingtigway nagkanding mga bayot pagkabuntag mga bayot daghan kay nang nanang inaning kulura pagkahuna-huna na lang gid ko mga bayot karon bitaw mga bata mga bayot daghan kay mga kalanon mga bayot makapailin-ilin sila mga bayot kami kaniadto mga bayot masipagluto ra nagutan kaniadto yung butang sa lamisa mga bayot unsay gigikaon sa mga ginikanan mga bayot mo kanon diri mga bayot dili oy maskin pag mo abot na imo ang mata dinha mga bayot sa imong kilay ug sinipat sa imong anak kay pakanon mo na unsay mo ipakaon mga bayot magpanglingo gitaw na mura nagbakang gibungog mga bayot kay di na sila mukaon mga bayot diri mga bayot hay nanang ila mga prinsipyo ug unsay kalanon sa bata mga bayot pang bata ra ginaon unsay kalanon sa pangdagko mga bayot pangdagko ra gyud na kay mahadlok na sila mga bayot og mag-alboroto ng tiyan sa ilang kabataan dili tanan mga bayot ha pero kasagraan abtag pila ka
habulan mga bayot dali kay mga bayot gisulod ako silandahan mga bayot pagkataw-taw daw hipos na po dayon ibutang na nako ni mga bayot gumigan kay naluto naman kanang gipong tungtong nako sa babaw mga bayot katong mga cracker na ni Karina nga butangan bitaw og gatas din iyang kanon din ang uban pud mga bayot mga chocolate nga circle mga bayot daghan man kay na din sa ila ang aparador mga bayot gipang butang nako mga bayot aron napod sa oy style mga bayot mo nagikaingon ninyo nako kaniadto mga bayot basta kay magkugi lang gyud ka din sa planeta nga natungtungan mga bayot di lang gyud ka magpaariat-ariat mga bayot kanay mong anak mga bayot di gid daw na siya mapas mo unya mo nang nakabuhat kani mga bayot kay ito sang adlaw magud mga bayot dito mig city ni Karina ba mga bayot ang kaon-kaon man na siya cupcake mga bayot niya kaya man pud sa insilingan mga bayot di ra man pud bulad ang kaya aning isugba mga bayot basta kay di lang na mo pidok ng YouTube mga bayot makagama jud unsay mga angay kalanon kinaupyaran ako din sa YouTube mga bayot ay na lang mo na pagsuon-suon mga bayot unsay akong gibang buhat-buhat mga bayot no gumikan kay mga lanag unya mo ako may hinungdan wa ko gagamit-gamit aning mga measuring cup mga bayot basta kay gibubo na ako nagunsay ang ibubo mga bayot gibutangan pagay na ako na si babaw dra mga bayot palaman kay ako ang binhi mga bayot arte pa sa way samang ka arte garahan sudan siya mga bayot digkaon ya mga bayot kanang asukar gyud tanan kanunay siyang babaw tamis gyud ang makaon mga bayot dali ra kayo mga bayot gigisi mga bayot sayang gyud punta kay ni mga bayot nang akong gigisi mga bayot kay mag-recycle pa man tani pero unsaon ta man gadali-dali man akong binhi mga bayot kay kakanuno naman kuno siya human na mo kaon mga bayot mga alas 6 ta gini sa hapon mga bayot to hindunda mi diri sa park mga bayot kaning park ka mga bayot dol ni sa among gipuy-an kaniadto mga bayot atong unang tugpan ako dinhi mga bayot tini ko kaniadto mag-exercise aning kadaplinan mga bayot no gumikan kay daghan man kayong malantaw nimo mga bayot gawas anang patong ga langoy din ha dili ani kaniadto mga bayot daghan tog attraction kaniadto mga bayot karon mga bayot murag gamay-gamay na lang mga bayot ang daghan mga bayot mga balete aning kadaplinan kaniadto mga bayot coffee shop na siya mga bayot karon mga bayot murag wa may tawo mga bayot murag wa siguro halin mga bayot feel ako close na ni siya mga bayot kay bawlan pud mga bayot ako nang utanas tag iya nga nang nag-close siya mga bayot basta kay diri mga bayot kaniadto mga bayot akong gidala pud sa Karina diri pwede nimo biyaan nimong bata din ha mga bayot usa ka oras mga bayot while ikaw ga inom-inom mga bayot ang mga coffee shop nila mga bayot pero dili kinahanglan mga bayot magbantay-bantay ka dira mga bayot kay muhatag ka drag kwarta mga bayot safety imong bata naibong ko aning kahuya pa mga bayot kay mura si pud siya mga bayot og similina nga naibunga lami gud unta ni gamon og Christmas tree alauna nis kadlawon mga bayot ako makagupa gipanggutom suka nakaguma ko aning kalanuna mga bayot feel ako mga bayot kada-kadaw na ko ani ga ukay mga bayot mura gikan nga nang urinti bitaw mga bayot on naluluan ang suba mga bayot nga mo nakuha nga mga kalong din akong giluto mga bayot sakit ako ang abaga ani ginukay mga bayot pero okay ra kay lami man